So, sitwasyon sa UC Banilad. So, daghan kayong estudyante na nanguli tungod sa bomb threat. So, daghang nanguli, nagbaktas padong balik. So, kana manay sitwasyon. Karon daghan pang naghulat ng mga students. So wala ni enter tanan. Okay. So wala siya. Traffic dire Manila BTC. So mo ni ang situation, traffic sa Banilad sa Napikas. So napo dire. Napoy police visibility ang UC. So Y klase ang tibuok UC Banilad, both campus. Okay. Tungod sa bomb threat. So na ambulance. So, daghang estudyante naghulat sa overpass. Yan ang sitwasyon every morning sa traffic. When it comes to naidaghang SWAT na naghulat. Kay giskan man itibuok campus and dogs. Kay mo lagi threat. Kanang simple ninyo na bomb threat tig na basta-basta. Kay yan, traffic 3 okay ra, flowing ra. Daghang estudyante gyapon naglaom na maka-eskwela karong adlaw. Pero daghan kayong emergency na truck na nangagi. So daghang SWAT visibility. So daghang estudyante nasa overpass.